Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Paul, masa ko si mo cellphone, be. Ah, Akong tawagan si Amy. Ako pangutanon kung hay na siya karon. Kung mauli ba siya? wa ka malipay sa akong gibalita ni mo. Wa sa di muli mo sa babay. Pahamas ako kajit, be. Oo, ano. Salamat, bay. Kuntak ka? Number you have dialed is either unattended Bagting or wa. out of coverage area. Please Di try mo your kontak? call Di man makontak. Oh, busy tinggal ito bay. Kung wa pa di kumahan ni Dini, di ka kapanawag niya. Tahan sa day. Ako pa ikaw bay no? Palit kag cellphone eh. Bisa ka ng barato kong nanggot. O baka ka nang mangutang lang ka. Uso naman aron. Basta bayran lang yun mo. Aron di ka samuk-samukon sa imong giutangan. Ay, laay ka nang wakay kontak sa mga asawa bay eh. Ug labaw sa tanan, kanang laay kayo, kanang din ako lion. Ug mauli rin siya kanusaan niya gusto. Nagtrabaho nga akong asawa. Busy siya. Mga nakasabot ako. Kasabot. Pero, naglagot. Wa. Saan ka bay? Wa. We. Uy. Kaya kung ako hanap bay, sus. Mag-atang na og sundang sa kalsada na bay. Aron nignaog niya, tagbaw sa dagan, kay gugdom na akong sundang. Nagpaabot ka mo uli. O niya, nagpauli. Imong guklo nagsundang. Lakot mo ko. Lamin kag gununaon kung naunsa na siya. Siya gununaon na kung unsa na nagkaimtan niya. Kung nabay na itapo niya. Kung luwas ba siya o unsa ba. Ug ang labing sakit na naon bay, nga tingalig, si kinsa karon iyang gikauban. Tingalig, may lain siyang lalaki. Iyay ka ni. Kulba na ni. Mao na nga magatanggag sundang sa karsada kay bisag unsa na rin masud sa imong hunahuna nga daotan. Ay kabuutan kini niya eh. Ayawan na bad na. Sayop na. Hatagig pagsalig ang imong asawa. Hinumdumi nga kung sobra ang imong kanabitawng Pagigot. paghigot niya o pagpiit. Mulighot ginahinoon. Pero hinumdum misad bay. Ang pariyatan doha no. Hindi kayo ba ulitik. Hinumdum misad bay. Amaw mga bay. Nga daghan ang namatay sa sobrang kumpiyansa bay. Mga ay kumpiyansa. Ikaw kumpiyansa ra kay kastanan. Mga dili ka angay mo kumpiyansa. Kasabot ka bay. Sige na ay. Ikaw na bahala niya. Sa'yo to ma. Dagan ang namatay sa sobrang kumpiyansa pero wa ko maapil nila bay. Ug dili mahitabo nga maapil ko. Kay mahal na ko si Amy. Ug matinud-anon siya nako og sa akong pamilya. Busa magpaabot ko kung kano siya sa mauli. Bay. Last na lang ni. I wish makadaog na ko ni ini slot machine. Oh my gosh, gikulbaan ko. Kay pasimbag mausik ra. Nahurot na ba yung imong gihatag na ako kaganina? Sayang ko yung kwarta. Last na ba ni? Sige na. Ipasok mo na sa makina. Oh gosh. What if apil din na sab ko? Then, I'll give again. Okay, bahala na. This is it. Kiss me. Pampagod luck. Okay. Whew. Babe, tanawa! Di kinaugtid jackpot. Nakadaog ko! Nakadaog ko! Nakadaog ko! Huwag ikaw ang akong lucky charm! It's called beginner's luck, my love.
Super. Contented. Mhm. Oh, grabe. To the highest level gid ang akong kalipay karong adlaw. I mean, gabi una. Imagine, nakadaog ko og jackpot sa slot machine. My gosh, kadako sa ko nadaog, babe. Oh, come. Padaol na ko. Nga na bang, naram ka diya nagbarog sa may pultahan. Ganahan ko magtanaw ni mo. Gikan diri nga, malipayon ka. Matanaw ka lang nako? Hmm? Aha, yes. Swear? Hmm? Oh, saan ta ka sa pagbayad ni ining tanan? Dili lang akong pagkataho ang imong giusab, kundili ang tagan sa akong kinabuhi. Saan ta ka pagbayad kun nasayod ko nga naa na nimo ang tanan? Aha. Hmm. Exactly. Then, saan ta ka sa pagbayad? Kung nasa ka napita maayo. Hmm? You mean like this? Hmm? Okay. Diha ka lang sa imong ibarugan ha. Tanawa lang ko og tutuki ko. Samtang hinahinayon ko sa paghubo ang ako mga sapot. Nahubo ko na ang akong mini dress. Shit. Biamag ang imong kaputi sa imong gisulog nga puang bra o panty. Kalami ni mo. Oh, Diha ka lang. oh, babe. Huna-huna ala nga show kini. Ikaw ang mananag-aw ug ako ang nag-show. Oh, Hubuon nagni. oh, oh, shit. Ayog tabunin imong dugan. Gusto kong makakita. Oh, wa niya hubuog dayon ang iyang underwear. Iyar kining gihiwi sa kilid sa iyang paa. Samtang nagtapon ang usa niya kakamot sa ibabaw sa iyang dugan. Babe, ubus na nga. Oh, sige. Tutukit og maayo, Josh. Buang tagigang maayo. Aron sa ingon, dili ka na makahuna-una pa og pangitaglain. Ako ka lang, Josh. Ug wa na lain ang makaangkon pa nimo. Shit! Bitinon di ka nimo, ha? Babe! Babe, isa pa. Wait. No way. No way that I will wait. Naibaw ka yun ka di ganahan mo mabitin. Babe, tayo sa. Kapag patukar pa gani kong sexy music sa akong cellphone. Kay sayawan pata ka. Oh. Yun. Ang sa pa na yung gipo. Shit. Ginubo ang imong underwear using my mouth. Sorry. Dili makapit sa stopover in between your thigh. Babe. Bitinon ka nimo ini? Josh. Babe. You like this? I'm enjoying it. Kaya pagunong. Kaya pagunong. No way. No way nga pahunong ko. Sige na, pagkaon nagtarong. Ayaw pagtimi-timi.
Busog pa man ko. Bisa na. Ting pamahaw naman. Mukaon ka gyud. Mulakaw na ra ba ko? O may gibuhat si lolo nimo. Nang labaog sayo aron siya nga mahumandayon o makabantay nimo. Di naman ko bantayan. Picker naman ko. Bigger bitaw. Mabitaw hapit ka malumos gahapon kay buot-buot ka lag adtos lawom. Kay nagtuo kang big girl na ka. Ang angkay kukod man si Manok B. Langoy ko. Ana o? Unya pagunong nako kayaw naman. Di naman tukad. Ana-ana man ganik ko o. Tapa-tapa ko o. Ana o. Tapa-tapa. Kapa-kapa. Taka lang kada. Unya gwa pa nakakita dayon nimo. Og nakatabang nimo. Gwa pa nakatabang nimo unsa naman lang. Waya man ko yung mustatay. Wa bitaw. Unya lagi simba ko kung malumos ka pa. Kung nalumos ka pa, unsa naman lang si tatay og si mama, asa si lulo nimo. Manghilak mi. Ya ganahan day ka nga mag-ulmi. Di. Di, mga dili ganin usab gani. Ingnon gani nga dili mo adto og lawom, dili gid mo adto. Kay bisan makamao ka pang mulangoy, bata ka paghihapon. Ug ang disgrasya kanunay nagsunod-sunod nimo. Ang ano sunod-sunod man siya sa ako. Kay nangitag timing. Oh, anong ngita man siya timing tatay? Hay. Uy, kadaghan na ba ni mo pangutan? Ay, sige na be. Lipat-lipat man ni mo na ako eh. Ha? Wa ka maghungit bataa ka. Pagkauna tanawon, kaya bulakaw na ko. Niglakaw ni tatay. Tabang ka ni lula ni mo din sa bahay, ha? Di ki magsigig lag-lag, ha? Kung dili mahago si lula ni mo kapas-apas ni mo. Kunting kaon na. Di man ako papas. Uy, man ako kaon o to tatay. Dili gani. Ay, kay diyot raman tatay. Asa mo sa kamulaag? Pag uban-uban na sa kanilang manok. Waabot ra ba sa kalibunan? Mangitag ka ka. Timingan gani mo bitin dito na. Mapaakan gid mo. Dagan man ako. Hinay lagi ka mo dagan, uy. Mga pagpuyo. Sige na lang, uy. Di na lang ko sa bayay. Tabang ko ni Yuya limpyo sa bayay. Aron, limpyo na uyi ni mama. Uyi naman si mama unya tatay. Si Panong. Mupauli na sa mama ni mo niya. Yay! Uyi na mama. Nasa can gift mama na ko toys ug food. Unya. Yaag na tatatay no. Ingon man mama. Promise man mama, di ba? Ingon ka, tay, pad ang promise di tumanon no. Oh, anak. Dili ka mahimo nga muhimog saad nga dili nimo matuman. Kay mapasakitan mo lang ang imong gisaaran. Kaon na ako, tatay. Kaon na ako. Oh, hinay-hinay lang. Patukan ka. Hindi yan, tatay. Yimpyo lang ako sa palaya. Kay abot na si mama unya, ha? Kung saan ko masab siya sa pagpasabot niya kung dili na sa uli si Amy. Ay, Amy. Uli ng taon ka. Duhain taon ni nagpaabot din mo. Pauli na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!